sa tanang panahon, daigon siya. Kay kita giluwas, ug kita sa langit na sa atong pagkita. Kupri ang ngalan ni Jesus sa ibabaw ning silungan. Aron na pa ba ang konsensya, aron tabangan mo sila. Kung may pagtabang na kanila, gibuhat mo sa Diyos. Daigon na sa tanang panahon, daigon siya. Kaya kita giluwas, ukon kita sa langit na sa atong pagkita. Kung tiyang ngalan ni Jesus sa ibabaw ning tanan, kada sigog kaisog aron mahigawas, ngalan niya ipahat sa uban, tibuok kalibutan. Daigon siya, daigon na sa tanang panahon, daigon siya. Kay kita giluwas, ukon kita sa langit na sa atong pagkita.